Hi guys, di ba ganahan man mo makakwarta? Ingon na niyon rani siya. Naamoy piso. Unsaon pagpadaghan sa tagpiso? Inyong itanom. Ana na siya. After 1 week, kauta ninyo inyong gitanom. Awahasi, tanawa, hala. Daghan. Awa do, awa. Nakoy kwarta. Aman ang uban. Ala naman yun. Oh, see? Nanakoy size. Oh, so unsa pa inyo gidugayan? Pagtanom na mong piso mara.